10:11. Ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakahatag sa iyang ginabuhi tungod sa mga karnero. Okay. Ang Ginoong Hesus na gayon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Mao ni siya. Sa wala pa siya magpakatao, mao ni gayon ni David. The Lord is my shepherd. Sa dihang nagpakatao na, siya gyud mismo no ingon, I am the good shepherd. O ang maayong magbalantay, naghalad siyang kinabuhi sa mga karnero. Mao ni ang maayong magbalantay, dunay sakripisyo sa mga karnero. Iyang atimanon ang karnero. Iyang i-comfort ang karnero. Iyang tambalan ng karnero. Iyang ayuhon ng karnero. Ang Ginoong Hesus na gingon, iyang ipakuntahan sa Pedro. Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingon si Pedro, oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ingon ang Ginoo, tagda ang akong mga karnero. Pakana ang akong mga karnero. So kinahanglan ang magbalantay at timanon ang karnero. Dili pasakitan, dili awayon, dili pakaulawan, i-comfort sila sa panahon sa ilang mga kasubanan. Imo silang gasigod panahon sa kaluya. Dili kay imo hinuon siyang iduot. Imo siyang i-flip. Ayaw siya iduot. Tungod kay ang magbalantay, maghatag og sakripisyo nga bisan ang iyang kinabuhi, iyang ihatag sama sa atong Ginoong Kristo. Ug wala pay nakahimo ana sukad. Pero kinahanglan atong paningkamutan pag-abot sa panahon na kung ang mga karnero sa kalalaing mga lugar, mga padpad sila, unya dunay mga kakulian nga mahitabo, ang magbalantay mo abot aron sila luwason. Number 8, ilhon si Jesus nga mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ilhon si Jesus nga mao ang kahayag sa kalibutan. Ang kahayag dili lang sa literal. Ang kahayag nato ibutang takaron ining suga nga kuryente. Kahayag ni sila aron ang kangit-ngit dili mohari. Nga bisan og ngit-ngit tungod kay naa kay kahayag makakita ka ug makalihok-lihok ka. Ang Ginoong Hesus kahayag, dili literal, kundi kahayag siya diha sa mga kinabuhi nga naa sa kangit niya. Sa huna-huna nga naa sa kadulong, nga dili masayon asa padulong. Sa mga taong problemado nga ang kalibutan, ang ilang kalibutan, di kupkupa na sa kangit-ngit. Dili na mahatagan og kahayag sa kuryente. Kaya ang atong kinahiladman, wa man kinahanglan og suga sa maani. Ang gikinahanglan ani mao ang pulong sa Dios. Ang gikinahanglan mao ang atong Ginoong Kristo. Tungod kay siya ang kahayag alang sa kalibutan. Ang pag-ingon sa Biblia nga gihigugma sa Dios ang kalibutan. Buti pasabot dili ang literal nga kalibutan. Ang mga tao mo buot niya ipasabot. Ang Ginoong Hesus pag-ingon niya, ako ang kahayag sa kalibutan. Dili kini nga kalibutan kay ang kahayag sa kalibutan mao man ang sun, ang adlaw. Siya ang kahayag sa mga tao. Nasumala sa Juan 1, siya ang kahayag alang sa mga tao. So atong tanahon, Juan 14:6. Juan 14:6. Si Jesus tubag kaniya, ako mao ang dalan ang kamasuoran o ang kinabuhi. Wala bisan kinsa makaadto sa gawas na ating nabuhat. Okay. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, ang Ginoong Hesus nagingon, ako ang dalan, ang kamatuoran o kinabuhi. Walay makaadto, mauna ang sa Bisaya, sa amahan. Sa ito pa, dunay distansya. Pero sa English, lahi. Ang naghubad sa Bisaya, kasagaran sa ila kaniadto, mga Trinitarian. Muna nga tanaw ta ang English version para masabtan ta kay kumuing kag walay bisan kinsa makadto lahi ra. Buti pasabot nga dili di ay ang Ginoong Hesukristo mao ang amahan kay moadto pa man. So atong tanawon sa English version. 14 versikulo 6. Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. So lahi ra sa Bisaya. Kaya ang iya dito mo adto man.
Dapat unta sa English, no one go to the Father. Pero giingon man nga, no one cometh to the Father. Anong rin siya nga, no one cometh to the Father? Tungod kay ang amahan, naaman sa sulod niya. Ug siya man ang amahan. Munang sa English king taon, no one cometh to the Father. Walay makaari. Gawas pinaagi ka nako.